Subay sa programa sa Kapitolyo nga Enhanced Countryside Development, pipila ka mga proyekto didto sa lungsod sa Dalaget ang gibuksan aron sa paghatag og dalan nga mapatuman ang maong programa. 69.4 milyones pesos nga kantidad sa road concreting projects ang gibubo sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa maong lungsod niadtong Enero 10 ato sa kapistahan sa ilang patron nga si San Guillermo de Aquitania. Nian ang adlaw, gibuksan usab ang dakong vegetable trading post nga nagkantidad og 1.29 milyones pesos alang sa retail og wholesale nga pagbaligya og mga utanon. Ang lungsod sa Dalaget nailhan na nga vegetable basket sa tibok lalawigan sa Sugbo. Ang maong kalihukan gihimo atol sa kapistahan sa maong lungsod aron mahimong mahinungdanon ang ilang pagsaulog tungod sa mga grasya nga ilang nadawat gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Unang giadto sa mga opisyales sa Kapitolyo, gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia, mao ang pagpasemento sa 2.6 kilometros nga Kawayan-Malones Road Section nga nagkantidad og 29.8 milyones pesos. Okay, this is the provincial road and at the same time tourism road kaya sa ibubuan ni go tuwa dito ang Bat Colony. Naan dito atong Bat Colony. So, ana niya makita ang sa kilometro nga bat. One of the largest bat in the world na nila sa atong bat colony sa Teresita. Ikaduhang gisubhan mao ang pagpasemento sa 2.7 kilometros nga Balaas-Manlapay Road Section nga nagkantidad og 34.9 milyones pesos. Og ikatulo mao ang pagpasemento sa Mantalongon Villa Caridad Road Section nga gastuan sa Kapitolyo og 4.7 milyones pesos. Ang maong mga dalan giaspalto kaniadtong panahon pa sa una nga tulo ka termino ni Gobernador Gwen Garcia. Apan karon dili lang kini ipasemento, palapdan usab kini ngadto sa 6.1 metros. Naibaw mo, wala din pa maundang niining atong pagpaayo, pagpapukreto sa mga kadalanan. Bisan pa, atong nilabay nga tuig na hadlok kang tanan sa COVID. Bisan pa, sa daghan kaayo ng mga paghigpit, dingon ko dili mahimo. Naundamon nato ang infrastruktura. Labi na ang mga kadalanan kay maunik yun ang mubukas sa ekonomiya sa mga barangay. Samtang gibuksan usab sa maong adlaw ang Kalyungan Trading Center. Diin mitampo ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og 1.2 milyones pesos. Ubos sa pamunuan ni kanhi gobernador og karon Vice Gobernador Hilario Davide III. Sa maong pasilidad, ibagsak og ibaligya ang mga utanon nga mga naani sa mga taga-barangay Kalyungan. Gawas sa Vegetable Trading Center, mipasalig usab si Garcia sa mga taga-barangay Kalyungan sa pagpatukod sa ilahang barangay hall. Dapit lang sa nahimutangan sa trading center. Gawas sa mga proyekto sa infrastruktura, nakadawat usab ang lungsod sa Dalaget og 4 milyones pesos nga tabang pinansyal gikan sa probinsya nga gamiton alang sa ilang mga priority projects sa lungsod. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.